Okay. Welcome na sad kamo mga igsoon nako. Diha nga nagtanaw ni nga atong video nga atong i-upload sa YouTube. Maayong adlaw kaninyong tanan. Excited na sad ako kay bago na sa nga nakabalik ni ato ang bagong YouTube channel dito sa Jesus Dual Nature Vlog. O kini nga to ang video i-upload nato dito. O tanaw usab kamo review ni ini. So ini na sa ubos nga programa nga ang yanong mga pulong. So hala dili ta magdugay mga igsuon ko. Nalipay ako na sad excited jud ko kayo nga niya kabalik ako. So ini ang atong pagasigutan karon igsuon ko bahin sa mga kasaysayan. Okay, kasaysayan, ancient history o sa padulong ni atong world history nga sa modern history na nato ning kalibutan na matingala mo kung anong ang mga nasod nagsige naman og away. Kay ngano nga ang usa nga gitawag diha sa Biblia mga gingharian. Karon wala naman mausugod ang mga panggobyerno nato nga moingon nga gingharian. Bueno na apaman sa Middle East nga mga gingharian sa Saudi ba mga sugad diton o kining mga diri sa England, sa Britain, o mga monarchy, gitawag lang mga monarchy. Dagang klase na nga mga ngano nga ang mga nasod nga naa mga panggobyerno nato para sa karon ang China, komunist man na sila, kita demokrasya, ang US demokrasya. Pero ngano man nga nanag away man o nanano man nga muilog man o gusto nga mo sakop ang tinuod ani katong niagi nga akong vlog, di ba, nganong gibuhat sa Dios ang tao. Ang purpose sa paggibuhat sa Dios ang tao tungod kay gusto sa Dios nga ang tao ngayong paghimuon nga maoy maghari sa kalibutan nga iyahang sa mga butang tanan mga butang nga gihimo sa Ginoo. Mao nga gihimo si Adan. Apan napakya si Adan kay nakasalaman ang naghari na hinuon kanato ang yawa. Okay? O kana nga kuan nga pagpalaya sa Adan pagpalayas ka nga nagdaghang tao mo na nagiyahay na og mga tribo nagiyahay na ang nagkadagko nahimo ng mga nasod og sa diha nga nahimo ng mga nasod simpre mga gingharian gani naagi hari na ay mga slaves na apoy mga gitawag na mga kasundaluhan ug na siya gisakupang lugar naagi army mao bitaw ng Pilipinas diri masugutan nato diri sa atong Philippine history nga panahon nga ang Europa o kay mga gingharian man dito nga miani si Magellan gani si Magellan unsa to siya nga dili gani sa Spaniard pero kay siya may kuan man kanang murag sa kanang murag navigator siya mining gigamit sa Espanya nga aron mag-explore. Okay. So nila na natudugayon, mao na pag-abot din ni igsuon ko sa Pilipinas natingala ang mga Spaniard na naay ning sugat ang mga labi diri sa waray. Daw kaya di ba sa umunhon pagsugat ang mga sugaton pagsugat dito nagtuo ang mga nitibo nga mga waray nga kuan ni barter trade. So ang Espanyol lahi ang ilang una-una. Di man gusto sila mo sakop. Pakita niya nga walay mga sundalo ni moingon si Magellan, Viva! Viva Espanya! Iya na diskubre kay ngano na diskubre na wala may mga sundalo. Tanawa. Sa ato pa walay delikado diri. Kitay na kay kuan ani. So pag-abot niya dito sa ipas forward nga to ning adto man siya kang Magellan o kang Lapu-Lapu lahi man tong una-una ni Lapu-Lapu na siya gingharian nga maktan na siya mga sulugon na siya army lakton nga pag-istorya giambos siya Magellan napildi si Magellan o pagbalik niya o naunsa kita na pod ang na ulipon ingon na mga gingharian mo ilog na igsuon ko nga bisan gani sa atong modern history gani itong World War nagaging World War 1 World War II, World War III, nag-inilugay yun na siya.
puro kita na ulipon ang lakton nga pagkasulti mga igsuon ko nga kung ato ipasubay sa Biblia, kini igsuon ko nganong tao maging haron nagsige magpang-away ang Israel karon ilugo na pod ngano man yung igsuon ko tungod kay ngano gitawag na ko nga world dominance. Ang Bible gani igsuon ko moingon gani mao na nga dili kasabot ang mga Christian kung unsa ang kaluwasan sa Bible. Ang kaluwasan sa Bible pareha ng mga mindset sa Biblia, labi na mga Jewish mindset. Kung naay maghari kanila, sila slaves. Okay? Slaves. Kaya ang hari, muyok-bog yun sila, muhapag yun na sila tungod sa hari. Ang kinabuhi ni mo igsuon ko atuwa sa hari, murag kalag mga butang, pwede kay baligya nila. Mao na ulipon ka. So, mao na kung makasabot ka igsuon ko sa Biblia, kining akong giingon nga world domination, makasabot ka sa Biblia kung unsay kaluwasan. Ayaw nang ang kaluwasan sa Biblia nga literal nga ipanglabay sa impyerno. Okay? Walay kalibutan mga tao nga ang naghari sa kalibutan dili ang physical na gani nga kundi ang yawa tungod sa pagkasalan ni Adan. So, adto ta igsuon ko kay magiskot kita sa gigarian o makita nimo igsuon ko nga sa panahon nga ang Israel nga nahimong nasod igsuon ko ana labi na kay sa panahon na sa kang David tanan sila'y naghari sa tibuok kalibutan. Pagka human niya na kay nakasala ang Israel, nasod sa Israel, nabungkag sila ang Kingdom of Israel, nabungkag ang una nga nailog sa Syria, mao na ang kung wala ko masayo, Assyrians, okay, Assyrians tingal ito, na pukan ang Israel. So, ang nasod na po sa Judah, mao na po nga si King David. Powerful sa tibuok kalibutan, wala gyud kadaog atong kang kuan. Og kanang gingharian ni David, dynastic kingdom na, nga iya sa Ginoo, kingdom of God na, nga si David ang hari. So, dynastic na. Nga pagkamatay ni David, ang mupulis, ang anak ni David nga si Solomon, o ang sunod, puro kamagulangan ang mupuli ang dynastic kingdom. Tungod niya na igsuon kung pagkamatay ni David, mipuli si Haring Solomon. Pagpuri Solomon, grabing gingharian, igsuon ko. Ang tanang tao, yukbuk ang David. Ang mga bulawan, puno sa iya. Kaya nga nung pananglitan na kung ikaw nga gingharian dito nga dili ka mo kuang ka, muyok mo sa mua, pwede ka na mo giraon, kuhaon na ako ang inyong mga kabtangan tanan, himuon ng mga sakop, himuon ka na mga slaves. Ingon na ang Bible, igsuon ko. So, kana igsuon ko, tungod sa pagkasalan nilang katapusan nga anak ni David, kinsa kahaton, nalang na ako karon kay para nagdali ako para dili mataas kaayo ni ining ato ang pag-vlog. Mao na ang mga igsuon ko nga naulipon sila sa Babylonia. Kanang Babylonia igsuon ko mao na po yung superpower. Wala nang superpower kay nga gitawag nato nga kang David gingharian nga kang Solomon ug katong iyang mga anak nga dynasty. So lahi na pod ang ning hari. Timan ni mga dynastic kingdom na. So pero igsuon ko timan yang Israel bisan dynastic kingdom na duha na ang dito mga elite. Gitawag na murag theocracy na. Nag-usa ang hari ug ang mga pari nila. So ingon ana theocracy na ang tawag ana. Limang pareha sa Pilipinas nga demokrasy mao na nga naay lahi ang sila dili sila usa. Ang gobyerno dili usa sa Katoliko, ikang Katoliko man nauna diri pag ani sa Pilipinas. So lahi dili kay panghilabot ang gobyerno sa Katoliko, di pun makapanghilabot ang mga Katoliko sa mga ato ang mga naghari pa nga mga presidente. Amen? So mao na nga ato kita ning kuan pagkaulipon nila sa Babylonia si Nisar kung sa English na. So mao na nga
Pagkaulipon nila, ang mga audio ning tiyabaw dito. Nga unta, Ginoo, luwas na kami. Oh, kay ulipon gud. Mabinta na lang mga igsuon ko sa ilang pagkaulipon kay wala bright kayo si Nabucodonosor, wala niya pamatya, wala niya ang mga bright sa mga Israel kana bright mga utakan sa Israel nga mao nga mga batanon nga silang Daniel ug ang tulo niya ka mga kauban gi paeskwela giatiman kay nakaibalo si Haring Nabucodonosor nga kini nga mga ngano ang Israel grabe ang Kingdom of Judah ngano man nga nakahimo man nga moswagon na superpower man. So aron siya makakuan giipon niya sa iyahapon mga gitawag na mga wise men niya. Okay, apil si Daniel. O kana si Daniel, murag dili siya ulipon dito. Okay. So sa isa kay gayon mao na ni nagdamgo ang hari. O sa pagdamgo niya ang hari, nakalimot siya kung unsa tong iyang damgo basta kay importante ito. Ang iyang gidamgo bahin sa mga gingharian. Unya, iyang gipatawag ang mga manggialamon niya nga mga kuan nga tag-uwan niya ako kung unsa nang hubad sa akong damgo. Ingon ang mga malamon, ito gani mi Senyor Hari, kung unsa nang imong damgo. Maobita wag gipatawag mo nako kay wag ko kabalo. O, ni man kahubad. Karon kung dili mo makahubad matud man sa Hari, kinahanglan nga pamatyon mo nako. Gitagana ang tingali sila og gitagalan lang tingali sila og mga pila ka adlaw. Unya nakadungog man nakabalita man si Daniel kay usa man siya ka manggialamon. Unsa man na kay maapil siya patyon. Mao nagampo si Daniel nga mao ni kung unsa to ang gidamgo sa Nabucodonosor ang hari. So gingnan ni Daniel katong si Aryok nga maoy murag general tingali niya kay mao may dakop. Oh. Gingnan nga inglang hari. Ako ayaw pamatya. Ingon na niya, ato ang basaw ng Bible igsoon ko kaya ako lagi pa para dili ta ko magsiki kog basa. Aron dili kita malangan kaayo. Okay. Atong basahon ng Bible igsoon ko. Ayon ni nga akong Bible kay dako na ni. Tablet na gyud ni dili na tong Biblia nako kay gagmay ang phone. Usahay kini nga akong mata. Kuan, o siya na ni. Okay. Data sa Daniel 2, igsoon ko. Pero magsugod ayon ta dito igsoon ko, diri ta magsugod sa 14 dayon. Nagingon. Unya, si Daniel ginamit ang kaalam ug kaligdon misulti kang Aryok, ang pangulo sa mga gwardya. O man nga akong ingon, general ni kung magasakon kay army man yun na. Nagisugo sa hari sa pagpatay sa mga makina-admanon nga taga Babylonia. Mingon siya kang Aryok, nganong grabe man kaayo ang sugo sa hari. Kayo ang sugo sa hari. Unya, gisaysayan ni Aryok si Daniel sa bahin sa nahitabo. Okay. Busa si Daniel nangayo o harianong pagtugot nga hatagan siya higayon paghubad sa damgo. Okay. Unya, misulti si Daniel sa iyang balay, mipauli si Daniel sa iyang balay o gisugin lang niya ang iyang mga higala nga si Ananias, si Misael o si Asarias bahin sa nahitabo o tulong kay upat man sila nga mga manggialamon sa Israel nga gibi ilanggo nga gidala dito nga usa isip usab nga binilanggo. Gisultihan niya sila nga gisultihan niya dili man ingon nga gibilanggo sila kanang gitawag nga giulipon. Okay. Gisultihan niya sila nga magpakiluoy sa Dios bahin niining tanghaga aron siya nga iyang mga higala dili malakip sa pagkamatay uban sa mga magialamon tao sa Babylonia. Unya, yatong gabi nagipakita si Daniel bahin sa tanghaga pinagi sa usa ka pananaon kanang tanghaga
maundamgo. Unya gidahig ni Daniel ang Dios nga anaa sa langit. Timan niya nga mga reliyoso gyud ang mga Hudiyo. Kinahanglan kita pa usab mga Christian, kinahanglan usab nga dili ta magsalig sa atong kaugalingon. Okay? Nga ako na gud ni. Oh? Kay kadang tanan mga kaalam na agyon na sa Ginoo. Siya miingon, dalaygon ngalan sa Dios hangtod sa kangturan. Kay iya man ang kaalam ug ang gahom. Tanawa, tanan kaalam ug gahom. Siya ay nagbuot sa dagan sa panahon. Papaon niya ang mga hari ug lain na usab ang iyang paharion. Tanawa mo ning maginilugay, mag-away gyud. Tama lang mingon mo dominate. Oh. Makita niya ang gitabunan sa kangitngit o ang kahayag anaa kaniya. Sa tupa walay malimot kaniya kay ang Dios nga tinuod igsuon ko dili na tao o kadili na makita gani ang Dios igsuon ko omnipresent na niya. Sa ato pa omnipresent bisan asa walay kuan na bisan asa kadapit na ang Ginoo. Mas dako ang Ginoo sa iyang gihimo. Okay. Kanimo Dios sa akong mga katigulangan, nagpasalamat og nagdaig ako kay gihatagan mo man akong kaalam ug kusog ug gisayran mo man ako sa nga gipangayo na namo kanimo kay gipadayag mo man kanamo ang kahulugan sa damgo sa hari. Okay, gipadayag na. Diadto na ni busa dinhi sa 24 nagingon. Bersikulo 24. Okay, gisugilon o gipasabot ni Daniel ang damgo ngadto sa hari. Okay, gihatagan man sa Ginoo. Busa si Daniel miadto kang Aryok. Ang gitudlo sa hari pagpatay sa mga tawo nga maalamon nga taga Babylonia. Giingnan ni Daniel ni Daniel. Ayaw pamatya ang mga tawo nga maalamon ha. Patubang ako sa hari og saysayang ko siya sa kahugulugan sa damgo. Na. Busa gidala dayon ni Aryok si Daniel ngadto sa hari ug giingnan niya ang hari. Okay. Mahal nga hari. Nakakaplag ako kusa sa mga bihag nga gikan sa Huda usa siya ka tawo nga makahubad sa imong damgo. Excuse me. Okay. Ang hari mingon kang Daniel nga ginganlan usab nga Belteshazzar. Okay? Makatugan ka ba sa akong damgo og makahubad niini? Siyempre basta hari na hadlok yung ka na kay muhapa gani na sila basari. Di man niya ang pagkuan nila dili luhod, hapag yun na basta hari. Okay. Mitubag si Daniel walay makinaadmanon o taong may anting-anting o salamangkiro o astrologo nga makahubad sa tanghaga nga kalibgan sa hari. Wala gyud. Mga astrologo kanang magtanaw-tanaw bituon ay mga bright na sila na mga hubad-hubad ana sa tawag ana nga hubaron ng imuhang horoscope. Mura gingon na nagikuha dito sa horoscope. Apan may Diyos sa langit nga nagpadayag sa mga tanghaga ug iyang ipadayag kang hari ni Buconosor ang mahitabo sa umaabot nga ang mga adlaw. Sa ito pa propesiya. Ang imong damgo ang imong pananawon mga nga nakita mo samtang natulog ka mao kini. Samtang natulog ka nagdamgo ka bahin sa mga butang nga mo umaabot kay ang Dios nga nasayod sa mga tanghaga nagpadayag kanimo sa umaabot. Kining maong tanghaga gipadayag kanako dili tungod kay malamon ako labaw sa uban kun dili aron nga ang hubad niini masayran sa hari aron kausab masayon sa mga hunahuna sa mga may abot kanimo. Ang nakita mo naraha atong hubaron na niya. Ang nakita mo kamahalan usa ka dakong larawan ug sulaw kaayo. Nagbarog kini sa imong atubangan og makalilihisang nga tan-awon ang iyang panagway. Delikado. Kuyaw kaayo. Kini dako man nga rebulto nga iyang nakita sa pananawon. Hinimo gikan sa lunsang bulawan ang iyang ulo. Plata ang iyang dughan og ang bukton bronse og ang iyang tiyan og paa. Putaw ang iyang mga bitiis, ang iyang mga tiil sagol putaw og ang yutang kulunon. Mao na ang kuan. Okay.
Samtang nagtanaw ka ni ana, may usa ka bato nga naligid bisan walay kamot nga nanghilabot niini. Miigo kini sa tiil sa larawan og nadugmok ang mga tiil niini. Unya ang putaw, ang yutang kulonon og bronse, ang plata ug ang bulawan nangadugmok sa makapino sa mga tahop diha sa giukanan. Gipadpad kini sa hangin ug wala gayoy nabilin apan nahimong dakong bato ang nahimong dakong bukid ang bato nakaigo sa larawan ug milukop kini sa tibuok kalibutan. Maigsoon ko ako sang ikuan ninyo para dili mo para makakuan mo atong usbon ni nga di ay nakita di ni Daniel ang usa ka dakong larawan sa damgo ni kuan sa damgo ni Nabucodonosor. Ang bulawan ang ulo bulawan, sunod ang dinhi plata. Plata ka ng silver. Ang bulawan, grabe na. Okay. Ang sunod ana, grabe yung kadato. Kaya nga nung grabe yung kadato ang Babylonia, tungod kay ang gingharian ni Solomon, ang Juda, grabe na og bulawan tangan naman yung pila ka tinulada ang kang Solomon bulawan. Di siyempre gi kumpiskar gyud gi kuan gyud na basta muhari gani dia ay tanan nimong kabtangan dia inyong bahan di sa gobyerno ninyong gingaran kuhaon yun na nila. Mao na nga bulawan yun. Grabe si Nabucodonosor ka superpower. Pero ang sunod ko no kanimo, tanawa, nag-ingon plata, marubos-ubos. Pero kuan nagapon, di gyapon basta-basta. Ana nga metal, mga metal na. Kaw man ang sunod na nimo ko no. Usa ka diri na sa may babutat na. Diri na. Usa ka bronze na. Nagkaubos na ang kalidad sa metal. Okay. Bronze. Okay. Ang sunod na po, diri sa tail, butaw na. Butaw ng tail. Ang sunod ang dito sa tumoy sa tail na gyud, kay batiis man to. Batiis butaw. Dito na gyud sa tail nga siyempre duha man ang tail. Lima-lima na napulo. Kaman sagol kuan. Dili pure tanan nga bronze. Dili tanan putaw. Sagol kulonon. Dagang kulonon diri kay namaligam kulon diri. Kulon. Diha sa ato pa lapok na nga giluto. Nahimo ng kulon. So sa diha ko nga nakita niya timan niya mga gingharian na iksuon ko ang gingharian og naay bato nga gikan sa bukid nga wala hilabti og katong bato mihapak dito sa tiil. Paghapak sa tiil iksuon ko paghapak sa tiil nadugmo kang tibok kuan tibok kusa ni estatwa nga damgo napino gipadpad sa hangin murag kunong nasa kanan man atong nabasa. So sa diha nga napadpad unsa man nahanaw unsay nagpabilin ang bato ug kadtong bato nagkadako-dako og nalukop ang tibuok kalibutan. Naon sa man ang huban nato sa istorya na ana igsuon ko. Okay. Ato nang basahon. Ang 36 nagingon diri. Mao kadto ang damgo og kini ang kahulugan. Gitanaw na niya ang kahulugan. O kamahalan ikaw ang labing gamhanan hari. Giatagan ka sa Dios nga ana sa langit o gingharian gahom ug kusog ug kadungganan. Gitugyan sab kanimo ang mga tao ug ang mga mananap o mga kalanggaman aron ikaw ang maghari kanilang tanan ikaw ang ulo nga bulawan. Timani ha sa akong una nga vlog nga niya atong niaging simana nga gingon nako nga unsay purpose gihimo sa Dios ang tao aron magdumala sa tanan mga butang. Mao na naman gisgutan mga tanong na. Pero apil na ang tao. Nagiharian na. Okay. Kaya nahimo na manggiharian. Okay. Tanawa ha. Si Nabucodonosor sa Babylonia mao na ang superpower bulawan. Sunod kanimo mutungang laing hari
nga mas minus kanimong gahom ug may ikatulo pa gayud nga gisimbolan sa bronze ug muhari siya sa tibuok kalibutan. Kini ato nang hubaron ani na sa history. O bisan sa Bible na ni unsa man ang sunod? Timani Medo Persia na. O kini si Cyrus the Great ana. Okay? O sa Isaias mabasa nimo gipili sa Ginoo na gikan sa halayong silangan ang Medo Persia lang silangan dili ni gigamit ni sa mga iglesia ni Kristo nga halayong silangan daw si Manalo nga musak daw kuno burag banog. Igsuon ko dili klaro na sa Isaias kung imong kuha ang konteksto dili wala magiskot na ang Pilipinas. Layo ra ng Pilipinas. Ang Medo Persia ni nga gipili sa Ginoo kay nganong purpose nga gipili sa Ginoo kay aron igsuon ko pabalikon ang mga naulipon nga mga Israelites ngadto sa ilahang dapit nga sa Jerusalem aron magtukod og templo didto. O siyempre kung magtukod og templo padulong na sa paghari na pod. Nga usay gani gibabagan sa uban dito sa Babylonia gani og kang panahon na ni nilang Daniel sa ari ni Juan. Okay. Wato ta. So pagkahuman na igsuon ko sa ato pa wala pagyapon maka pagkahuman na igsuon gipabalik yun ni Cyrus kay natuman na. Pero gitawag na dili na matawag nato nga ulipon na gyud sila. Okay. May pagkakolonya. Pero ang gusto sa Israel kadili gyud sila kolonya kaya ang ilang pagsabot kung kolonya na ay naghari nila dili gyapon sila luwas. Di man world domination na nga kung buti pasabot. So gyapwanta na lang nila kay maayo gani kay gitugutan sila. Okay. O nakatugod sila pagtugod nila napil din na pud ang ikatulong nga hari. O history niya history na po din sa atong ancient history ha. Si kuan na po Alexander the Great o mao ni po ni ang bronze. Grabe si Alexander the Great. Igsuon ko ha. Alexander the Great kini kay napildi man niya ang Medo Persia, siya na po naghari. O matod ba sa history, wala mamatay si Sagira si Alexander the Great. Grabe to. O siyempre kolonya lang gyapon, wala man ulipuna, wala man ibalik dito sa ilang gingarian. Kolonya lang kasi kolonya ka, muhatag yung ka og tax. O mana basta kolonya ka muhatag kag tax dito. O dili ka kay kung imong gingarian siyempre ato ta sa gobyerno muhatag. Pero ang gobyerno sa mga nga naa diha nga gihatag nga kolonya muhatag gyud dito sa superpower. Pareha diri sa ato pang panahon nga ang US kolonya man ta sa US, kolonya ta sa Japan, kolonya punta sa una tong mga Spaniards. So kita dili luwas. Naggusto ta nga ma-liberate. Mao nang Bible, ma-liberate kita. Okay, ma-liberate ta. Mao na natin man ang history. Okay. Og may upat pa gayon nga hari nga lig-on sama sa putaw. Kaya ang putaw nakadugmok man sa tanang butang. Sama sa putaw kining hari magadugmok ni ining tanang nahiunang gingarian. Timani ha, may putaw makadugmok sa man naunang gingarian ug sama sa nakita mo. Okay. Ug may kaupat gayon nga hari nga lig-on sama sa putaw. Buti pasabot kapag kamatay ni Alexander na upat ka hari. Gibahin ang Roman Empire. O Roman Empire na. Nahimong Roman Empire na ana kay nahimo og ang Roman Empire na dire yun sa tiilan na nagsagol na sa bika kay kang Alexander ligon to pero pagkakwa nabahin naman ang gingharian kay duha man ikat tiil ana buti pasabot ana nga nabahin na ang gingharian sa panahon na ni Hesukristo dito na si Hesukristo dito na si Kristo natawa ng panahon na. Timan niya, og ang bika, unsa man ang bika? O kanang kulon. Mao na makatawa ko nining atong mga igsuon nga mga labi na mga SDA, mga Church of God, pangutanon nimo, og kamo mga igsuon ko, daghan ang mo ingon nga pangutanon nila nga pangutanon ako pila ka gingharian na tanan ba bida mo ingon 5. Kaya nilang nakita
ang four gentle kingdoms o upat og ang batura ilang nakita nga mihapak o nga mao ang iglesia, kingdom of God. Okay, mao nang muhapak ang mao nang ilang pagtuo nga upat. Pero igsuon ko ang bika Herod's kingdom na, nga nakig-abin, nakighilawas sa gingharian sa mga Roman Empire. Amen, sa mga Syar. Okay. Mao ni nining nagingon sa 40, ug sama nakita nimo nga ang tiil hinimo gikan sa yuta nga kulunon ug sa putaw tilman niya puro ni gingharian. Pero nga nung bika man nga dili man bato nga ang Metal Kingdoms, mga Gentiles kingdom na. O ang Udiyo, siyempre, may pagka-theocratic kingdom na. O, mao na nga murag, ang mga pare, diha, naulipon na po sa kang Herodes. Papat sila ba? Okay, theocratic na. Pag abot diri ni Kristo, nagtukod sa kingdom, girestore niya ang kingdom. Okay, o, siyempre, kung girestore niya ang kingdom, kuan po na kanang theocracy gihapon na, timan niya sa hari ug pari kita na sa Biblia ang kingdom of God, hari mga pari na. Okay, nagunataan na diri na ta, hapit na ta mahuman mangigsuon ko. Okay, hapit na mag 30 minutes. Og sama nga mga tudlo tiil og bahin nga mga puto, may bayon sa sayutan ng kulunon, kining gingharian may pagkaligon ug may pagkahuyang usab. Sama sa imo nakita nga ang putaw gisagol sa yutang kulunon, maghiusa sila sa pinaagi sa kaminyon. Tanawa, papan dili magdugay ang ilang panagiusa, kay dili man gayud masagol kining duha. Kay siyempre kay Gentiles sa to, o kini may pagkahudiyo. Sa panahon ning mga hariana, ang Diyos magtukod sa kagingharian nga dili gayon malumpag. Ang iyang gahom dili maagaw sa lain katawhan. Dugmo ko niya kining mga gingharian og kini mao ilang katapusan og kining maong gingharian mubarog hantod sa kanturan. Mao na ang, di ba, mahinumdum kamo nga pag-ingon ni Jesucristo sa Mateo 16, Pedro, magtukod ako og iglesia, akong iglesia. Nining ibabaw nining bato magtukod, tukuron na akong iglesia og ang kini nga iglesia mulungtad ang gahom sa kamatayon dili makabuntog niini. Sa ato pa ang kining gingharian kingdom of God kina kanang iglesia nga si Kristo ang hari, ana nga moabot ang panahon si Kristo. Walay makalumpag na nga gingharian, dili mapareha ng mga metal o ang kuan bika nga katong kang Herodes kingdom napapato. Sa ato pa kining kingdom pag-abot ni Kristo diha na niya gilumpag ni. Panahon kay naghimo man og iglesia si Kristo og ang iglesia usa ka gingharian nga si Kristo maoy hari niini. Okay? Nagingon ang plata ug ang bulawan ang gamhanang na Dios nagpadayag adto sa hari nga mga butang nga mahitabo sa umaabot damag. Mao ka nang imong damgo o gihatag ko kanimo ang husto o gayod nga hubad niini. Igsuon ko, tama ang iglesia na nata karong katapusan mga adlaw, igsuon ko. Og salamat kita igsuon ko kamo nga mga magtotoo karon. Kita ana kita sa gingharian sa Dios. Kita nga mga magtotoo igsuon ko. Ilit kita igsuon ko sa gingharian sa Dios. Di man nga ako universalist igsuon ko. Universalist ako. Pag ani ni Kristo igsuon ko, walay kalibutan ang mga Hudyo. Kaya ang ilang pagtuo sa mga Hudyo nga labi na kanang bisan ang iyang mga tinunan, wa gani kasabot. Paghingon nga higugma ang kaaway, wala sila kasabot nga ngabi nila nga ang kaaway kauban ra ang katong ang mga pare nga naghari nila og ang Roma. Gusto nila nga sila'y mo hari usab. Pero walay kalibutan nila nga dili tao ang kontra sa Ginoo. Kung dili ang yawa nga nagulipon sa kalibutan, igsuon ko, mao pag ani ni Kristo
giluwas niya ang tanang tao, igsuon ko sa iyang dugo. Mabasa na sa sunod niya, daghan kog mga teksto kay universalist ako, makita na ako nga ang akong pagka-universalist, duha ka klase puhon ang tao. Ang mga naa sa dynastic kingdom, okay, dynasty na, o ang mga magtutuan na puhon, may kondisyon aron ka makasulod sa kingdom. Nga buti pasabot, aron ka mahimo kang makasulod ka ng kingdom of God, may kondisyon. Magpakatao ka pag-usab. Mga sinikodri mo gani, huwag kasabot na gumatao ka pag-usab. Kaya aron ka mahimong anak sa Diyos. Ang dynastic kingdom, mga anak sa Diyos na. Og timani, igsuon ko, duha ka klase ang tao pohon. Kay si Kristo, duha nga kinaiyahan na. Tinuod siya nga Diyos, dual nature ha. Kining vlog na ko, dual nature na. Buti pasabot, sanog man siya, nahimo siyang tao. Kaya aron niya pakamatya ng tanang tao, nahimo siyang kalag. 100% nga tao siya. Kaya pakamatya niyang tao, pinaagi sa iyang dugo. Kalag na ang dugo. So, nganong gitawag man siya sanuman? Kaya siya, Diyos po. Oh, nganong kung Diyos siya, nahimo man ang tao ang Diyos. Oh, pero dili siya bulag sa Espiritu sa Diyos. Gibiyaan niya ang iyang pagka-Diyos, igsuon ko. O di man ang Diyos, the Trinity, Trinitarian ako, buti pa sa buta na, tulo ka distinct, lahi-lahi ang amahan, lahi ang anak, lahi ang Espiritu Santo, nga dili bulag sa usa ka Diyos. O gani ang Diyos dili persona na, pero nahimo mang tao si Kristo, busa nahanay amahan na ay anak na Espiritu Santo. Tungod kay nag-agi man siya kang Maria, o ang nagpadala kaniya, gitawag niya nga amahan. So, igsuon ko nga mayingon ako, duha ka klase pohon, gipakamatyan niya ang mga tao, o kining pagpakamatay ni Kristo sa krus, walay kondisyon na. Kay pohon ang tanang tao, igsuon ko mabanhaw pohon. Igsuon ko, pagkamatay ni Kristo, ang tanang tao, uban kaniya nga namatay. Apan, sa pagkabanhaw niya, ang katurang mga magtotoo, maoy na banhaw uban kaniya. Kita nga magtotoo, gihatagan kita sa Espiritu Santo, kay aron kita magkinabuhi og matarong, aron kita igsuon ko magsanyaw. Nag-recruit ang Diyos, si Kristo og disipulo niya. Dili kay disipulo ni Kibuloy, dili disipulo sa mga iglesia ni Kristo, dili kag ilinjiwat, dili na sa mga kultos, dili na sa mga pare. Okay. Kung dili ang atong iglesia, igsuon ko nga universal church, kuan na gipuy-an sa Espiritu Santo. Wala diri sa organisasyon, kay ang iglesia anaa man igsuon ko sa espirituhanon nga kahimtang kadtong nagpuyo, kadtong gipuyan sa Espiritu Santo, mao na ang pari mingon tinuod na nga ang Dios ana kanimo, mo inuno sa mga tao ana usab kanimo. Walay labot ang mga bata na igsuon ko. Wala puy espiritu ang mga bata, ang kadto lang naginulsol og nakadawat sa Espiritu Santo sa spiritual nga bautismo. Kitang tanan igsuon ko. So, kini ang may kondisyon. Ha? Kini ang may kondisyon kay pagsulod sa gingarian. Kung ikaw magbalampuson, dili ka muluib kang Kristo, igsuon ko, kita maghari uban ni Kristo pag-abot niya. O ang atong paghaharian ng tanan po nga banhaon, nga mao ang tanan tao. Walay bisag usa nga mga tao pohon. Igsuon ko nga malaglag, ngadto sa impierno. Wala na. Ang yawa raman o ang atong sala, maura to'y malagpot sa ingon nga linaw nga kalayo, nga mitapura na sambingay na. So, igsuon ko diri lang ang mga kukutob kining lapas ng tagamay oras. Kini si Brad Lando Legaspi, magaingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat, igsuon ko.